Hey, good evening, good morning, good afternoon, wherever you are, dear viewers, supporters of this program. Remember that people do not live by bread alone, rather we live by every word that comes from the mouth of the Lord. That is written in Deuteronomy 8, verse 3. So come, friends, brethren, and viewers of this program, let us have the spiritual bounty of sharing the spiritual food that would nourish our soul, that we may grow approved of God in our daily walk with Him. Be an active listener and give comments and inputs or reaction to our study. May Jesus Christ will satisfy our hunger and thirst as we partake of His spiritual food. So, tonight we will be studying Lesson 8, Part 1, The Great Controversy. Okay, but before that, let us pray. Father God in heaven, we commit unto you our program tonight. May you will bless our equipment, bless the people who are viewing this program. O Lord, your Holy Spirit will help them understand the message regarding the great controversy that exists between you and the devil. Father in heaven, cleanse us from our sins and accept us what we are. Thank you for loving us. Thank you for Jesus Christ who died for us on the cross. That through him alone we have the hope and salvation. So, the title is The Great Controversy. This is, in fact, part 1. So, in our fundamental beliefs as Seventh-day Adventists, we believe all humanity is now involved in a great controversy between Christ and Satan regarding the character of God, His law, and His sovereignty over the universe. This conflict originated in heaven when a created being endowed with freedom of choice in self-exaltation became Satan, God's adversary, and led into rebellion a portion of the angels. He introduced the spirit of rebellion into this world when he led Adam and Eve into sin. So kini nga pakig-away mga kaigsuonan, taliwala ni Kristo o ni Satanas, may tungod kinis kinaiya sa Dios ug iyang balaod. Ang iyahang kamanduan bilang unsa halang doon nga magbubuhat sa tibuok universe. Nya kini nga pakig-away nagsugod nga to sa langit. Kay kini ang yawa sa una dito siya sa langit gitagaan siya og kagawasan sa pagpili. Unya tungod kay mitubo ang garbos ang kasing-kasing nahimo siyang satanas. Nahimo siyang panulay. Mao kini ang kaaway sa Dios ug iyang gitaral pa ang mga manulunda sa langit ug ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa iyahang pagtintal ni Eva o ni Adan. Okay? So this human sin resulted in the distortion of the image of God in humanity, the disordering of the created world and its eventual devastation at the time of the global flood as presented in the historical account of Genesis chapters 1 to 11. Observed by the whole creation, this world became the arena of the universal world conflict out of which the God of love will ultimately be vindicated. To assist his people in this controversy, Christ sends the Holy Spirit and the loyal angels to guide, protect, and sustain them in the way of salvation. So, ang panag-awat sa Diyos o sa yawa, mga kaigsunan, na-intra diya ang mga tao nga ang mga nilalang nga gibuhat sa Dios. Kunya nakita nato kini ang pagkaguba sa kalibutan labi na ni adtong dako nga baha sa nga nahitabo sa panahon ni Noe nga mabasa nato sa Genesis chapters 1 to 11. So diri sa kalibutan makita nato ang panag-away sa Dios o sa yawa. Pero in the end, mga kaigsunan, ang Dios mo baro gayud kay siya, ang Dios hituga niya ang yawa nga naghimog iyang kaugalingong desisyon nga makigbatok sa Dios. Si Ginoong Hesus nagpadala sa iyang banal nga espiritu ug iyang mga manulunda nga mao'y mutabang kanato mga kaigsunan. Atay mga text dira na flash sa inyo screen so inyo na siyang tandaan mga kaigsunan. Sa Genesis 3:6 ato kining diskutan sa milabay nga pagtuon, when the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye, and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some to her husband,
who was with her, and he ate it. Kabalota mga kaigsuunan, nga katong kahoy, nagitawag og kahoy sa maayo og dautan. Kay balos maayo dautan. Gidili kadto sa Dios, kiniun ang Dios ngadto kay Adan o kay Eva. Sa oras nga mukaog kamo niini, kamo mamatay kayo. Apan gilimbungan sila sa yawa nga misulod ngadto sa bitin nga mao to nahimo niyang medium or channel sa iyahang pagtintal. So, sa diha nga ningkaon si Eva, iya pong gihatagan iyang bana sa atong nabalaan, nakita nila nga unsa hubo sila mga kaigsuonan. So, diha sa Genesis 3:7, and the eyes of them both were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves aprons, mga kaigsuonan. So, dihang ikaon sila mga kaigsuonan, nakita nila nga hubo dahil sila. Hubo sila. Unya, nanguha silang mga dahon, mga kaigsuonan, arong himuon nilang sapot sa ilang kaugalingon nga hubo. Sa 8, ingon diha Genesis 3:8, and they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day, and Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the trees of the garden. So nialang adlawa, nabati nila, ni Adan o ni Eva, ang Diyos, nabatian na ang tingog sa Diyos, na naglakaw diha sa naman sa Eden, sa sayo sa kabuntagon, ug iyang asawa ug si Adan na nago dito taliwala sa mga kakahuyan dito sa garden. So the great controversy between God and the devil started in heaven when the devil rebelled against the governance of God. This fight is between good and evil, light and darkness, truth and error, between Jesus and Satan, mga kaigsuonan. So kaning panag-away nila mga kaigsuonan, dito nagsugod sa langit sa akong nang giingon, kay may rebelde ang yawa nga gitawag sa unang Lucifer dito sa langit. So ang ilang panag-away, taliwala sa maayo ug sa dautan, sa kahayag ug kangit-ngit, sa kamatuoran ug baka, sa taliwala ni Ginoong Hesus ug ni Satanas. So diha sa Biblia mga kaigsuonan, gikan sa Genesis up to Revelation, the theme of the Bible is Jesus, mga kaigsuonan. Okay? So atong nabalaan diha sa Genesis chapter 1, God created a beautiful world and everything was good and perfect. So oni naka-record mga kaigsuonan nga ang unsa, ang kalibutan nga gituga sa Dios, manindot siya, hingpit siya mga kaigsuonan. Unya ang tanan hingpit o unsa, putli tanan, everything was good mga kaigsuonan. Pero unsay nahitabo mga kaigsuonan, sa diha nga misulod ang sala sa kalibutan, unsa nahimo kining maot, nahimo napuno sa sala ang kalibutan. Ang hingpit nahimo ng dili hingpit. Sa chapter 2, God created the first man and woman who enjoyed a conditional immortality. Mo na kung giingon, no? Nga ang Dios nagtuga sa unang tao nga mga hingpit sila ug duna sila immortality, but a conditional immortality kay kung mapabilin sila obedient sa Ginoo, loyal sa Ginoo, magpabilin sila nga they will live forever. Sa chapter 3 diya sa Genesis, diya nasulod ang the entrance of the virus of sin brought by the serpent. So diha sa chapter 3 sa Genesis, misulod ang virus sa sala mga kaigsuonan. Okay? Kabalo kita kining virus, sa COVID virus nato mga kaigsuonan, nadadaghan nga matay. Mausab ni pagsulod sa virus sa sala mga kaigsuonan, daghan ang nangamatay mga kaigsuonan. Bisan pa si Adan, si Eva, si Abraham, si Noe, sila mga people of God, pero nangamatay usab sila mga kaigsuonan. So the devastation of humanity and the world brought about by sin is so great, and this is being recorded or written in the Bible from Genesis chapter 3 until Revelation chapter 20. So the horrors of destruction are so great that it seems it will go on forever. So mga kaigsuonan, ang pagkaguba sa mga katawhan nga gihimo sa Dios unta hingpit ug ang kalibutan naguba tungod sa sala, ang hilabihan gayon nga pagkaguba sa kalibutan kini nakasulat diha sa balaang kasulatan gikan sa chapter 3 sa Genesis up to Revelation chapter 20. So ang makahaladlok nga pagkaguba sa atong kalibutan mga kaigsuonan bisan pa sa tao, dako kaayo niya, murag ato bang palandungon, murag kini magpadayon hangtod sa hangtod.
But if we study the Bible very well, we can find that the first two chapters of Genesis show that God created a paradise for man and woman. He created them perfect and have the conditional immortality. Ang unang duha ka kapitulo sa Genesis, mga kaigsuunan, nagbalita diha kanato nga ang Dios ang nagtugas usa ka hingpit malipayon nga kalibutan og hingpit og perfect nga mga lalaki ug babaye nga si Adan ug si Eva. Apan diha sa last two chapters po sa Revelation, mga kaigsuunan, Revelation chapters 21 and 22, mabasa na po nato diha nga ang Dios mo pasig uli sa matahom nga paraiso nga iyahang gi-created sa unang panahon. Mao bitaw na nga dunay kato si John Milton, doon na to siya poem, mga kaigsuunan, nga ang uluhan, the paradise lost and the paradise regained. Kabalo mo, mga kaigsuunan, ang mga English writers, sila mga believers of God ni atong panahon, mga kaigsuunan. Although dunay uban nga dili, pero kani si John Milton, sigurado jud ko nga Bible reader, kay ngano nakahimo siya o nakakumpuso siya og balak, mga kaigsuunan, nga nag-ingon, the paradise lost and the paradise regained. So sa iyang literature, iyang gisulti dito nga ang paraiso nga naguba og ang paraiso nga ipasiguli. Kay ngano nagsaad diya sa Revelation chapter 21 and 22, ibalik sa Dios ang maong kahimtangan ang paradise. So during creation, only the Godhead was there prior to the creation of man. In the created Eden described in Revelation 21 and 22, we will be there. You and me and all the host of the saved will be there, mga kaigsuunan. So pagtuga sa Dios sa kalibutan, sa tibuok nga universe, sa tanan nga butang sa kalibutan, dala na ang tao. Ang Diyos, the Godhead, God the Father, Son, and the Holy Spirit were there. They created everything before nila gi-created ang tao. Unya, maot na nga, diya usab sa Genesis 21 and 22, ma-restore ang mao nga Edenic beauty, mga kaigsuunan, with the tree of life nga makita dito na naka-record sa Revelation 21 and 22. Pero dili na si Adan o si Eva, mga kaigsuunan. Dili lang ang Dios Amahan, Anak ug Espiritu ang utua. Kundi ikaw ug ako mag-ambit ni ana kung kita magapadayon sa pag-alagal sa Dios nga matinumanon. But before we can go there, sa di pa ta makaato dito and enjoy the bliss forever, we are here on earth now at the crossroad of the conflict between God and the devil, mga kaigsuunan. Mauni siya. Ngani ata sa arena, ug sa kuan pa na ma'am, ata sa boxing ron, mga kaigsuunan. Nakigbugno ta sa dautan, mga kaigsuunan. Before ta makaato ang langit nga gisaad sa Ginoo nga iyang ibalik ang paraiso nga iyahang gituga kaniadto, nga sa din ang tao mabalik ang iyang kahimtangan nga immortal siya, naataron sa taliwala sa bugno sa kinabuhi between good and evil, mga kaigsuunan. Ang panagbugno sa Dios ug ang kaaway. Pero kabalo kita nga ang kaaway pildi naman guna siya, gi-created naman guna siya sa Ginoo. So kita maoy involved ni ining maong dako nga panag-away. This conflict of the ages did not start here on earth but in heaven. Mao na, mga kaigsuunan, kung dunay kudita diri, ikopya na dito nga kudita sa langit. Kay dito nagsugod si Lucifer, nakig-away siya batok sa Dios, mga kaigsuunan, kay gusto niyang agawon ang pagka-Dios sa Dios. According to a certain writer, in this world we are like actors and actresses in the great drama of life. So doon na usa ka writer, kaigsuunan, nga kita daw mura ta mga artista diri nga lalaki ug babae nga nakig-ambitan ining dako nga drama sa kalibutan. There is a protagonist who is God and the antagonist who is the devil. Unlike the drama on the silver screen on theater, the actors and actresses have directors who direct them what to do and how to act. So matod pa sa usa ka writer, mga aktor ta, no, mga kuanta diri, mga artista diri sa kalibutan nga lalaki ug babaye. Unya, dunay protagonist ato pa, dunay maayo nga karakter ang Dios o ang antagonist nga mao ang yawa. Okay? Pero lahi
kita sa mga artista, mga igsuunan. Kaya ang artista, muak lang na sila kung unsa isulti sa ilang director, pero kita mismo ang mohimog desisyon nga para bata sa Dios o para bata sa yawa. In life's conflict or controversy, we are the active actors and actresses who will decide whether to act in accordance to the will of God or to listen to the voice of the Lord. Mauni mga kaigsunan ato ang papel. Nga kinsa atong pamation, kinsa ang atong sundon, ang tingog ba sa Dios o ang tingog ba sa yawa? Ang ato bang buluhaton, iya ba sa Dios o atong ginabuhat iya ba sa yawa? Okay? So, in any earthly drama, as what is mentioned earlier, there is a protagonist and an antagonist. In this controversy, God is the protagonist. Siya ang good, mga kaigsunan, o ang devil mao ang antagonist, mga kaigsunan. So the whole universe, okay, is watching with intense suspense as to what the choices of the inhabitants of this earth will be. The battle between the protagonist and the antagonist has its focal point of interest. The human beings created by God in perfect splendor, beauty, and unconditional immortality in the beginning. The protagonist, God, is the hero who rescued man from the devil's grasp ever since man was created. We are these inhabitants. Kita mga kaigsuunan nga namuyo sa kalibutan. Nga lantaw nato ang tibuok universe, ang mga manulunda nga wala nakasala, ang mga manulunda kung nakuyog sa yawa sa pagkahulog din sa yuta, o ang uban pa nga mga created beings nga sa lain-lain nga dapit sa universe ang kaigsuunan. Wa ta kay balo, nabay mga holy beings sa uban nga mga planeta o sa uban nga mga constellations, wala ta kabalo mga kaigsuunan, but the whole universe nagabantay ka nato unsa ato ang choices, para bata sa Dios o para bata sa yawa. Man, as the masterpiece of God's creation, is well loved, sustained, and saved by his maker. The antagonist exerts all his efforts and might to win the created beings of God and win them on his side of the battle because he knows his time is short. Mabasa nato na mga kaigsuunan, Revelation chapter 12, verse 12. Nga ang tao, nga mao ang obra maestra sa Dios, pinangga kay sa Dios mga kaigsunan, ginatabangan, ginaprovidean sa iya mga kinahanglan, o giluwas kita sa atong magbubuhat. That is why niingon ko sa nagligad nato nga pagkatuon, we are God's possession because He created us and He saved us. Kita mga butang inangpunta iya ta sa Dios, pinaagi sa pagpanuga o pinaagi sa pagluwas. Okay? So, ang yawa nga mao ang antagonist, mo ni ang kontrabida mga kaigsuunan, nagapaningkamot sa tanan niyang mga paningkamot para madaog ta niya mga kaigsuunan. Ingano? Sa naka-record sa Revelation chapter 12 verse 12, kabalo siya nga nubo na lang kaay ang panahon nga silutan siya sa iyang magbubuhat. God desires to save us from the throes of the devil, but He also allows the devil to wreak havoc and inflict man, but is never permitted to take man's life because the giver and taker of life is only the Most High God. Mga kaigsuunan, dear viewers, ang Diyos naghandom kayo sa pagluwas ka nato, ikan sa kamot sa yawa. Apan, iyang ginatugutan ang yawa, nga kita sulayan, nga tagaan ta mga problema, nga kita magmasakit, kita makaatubang o mga kalisdanan. Pero, walay pagtugot ang yawa, nga kuhaon ang kinabuhi sa tao. Kaya ang Diyos lamang ang mo'y naghatag nini, mo siya may otoridad nga mao sa mo kuha. Muna ang istorya ni Job, nga si Job usa ka matarong nga tao, gitugutan sa Dios ang yawa nga sulayon si Job, pero giwarningan siya ayaw hilabde ang iyang kinabuhi. So kita usa mga kaigsuunan, naata ani aning arena sa pakigbugno sa yawa, pero hinumduman nato naa ang Dios magatubang. Sa Job chapter 1 verses 6 to 12 niingon dira, now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord,
And Satan came also among them. And the Lord said unto Satan, Whence comest thou? Then Satan answered the Lord and said, From going to and fro in the earth, and from walking up and down in it. There was a time, mga kaigsunan, before Jesus Christ was crucified on the cross. Ang yawa, makikistorya pa dito sa unsa, sa Dios, kauban sa mga katawhan sa Dios. Nya ni adto siya dito, nya niingon ang Dios dito sa yawa. O diin mo kagikan, siya nagsaka ka na o kalibutan, no? Ngadtungan ko, muna ubra sa yawa mga kaigsunan, ngadtungan siya, mangita siya tukbunon. Kaya unsa pagyugiyon sa utso? And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and an upright man, one that feareth God and escheweth evil. Ha? Ang Diyos mo kaigsunan, lipay kay siya niingon, kita ka sa ako anak nga si Job? Kita ka nga ako anak siyang servant o sulugoon? Walay sama kaniya diya sa yuta. Hingpit siya og matarong siya. Kay nahadlok siya sa Dios. O wala niya ginatulon. Ginasukan niya ang kadautan. Then Satan answered the Lord and said, Doth Job fear God for naught? O ana po ang yawa. Mahadlok ba si Job o walay kapuslanan? Sa Jis, hast not thou made an hedge about him, and about his house, and about all that he hath on every side? Thou hast blessed him, the work of his hands, and his substance is increased in the land. 11. But put forth thine hand now, and touch all that he hath, and he will curse thee to thy face. And the Lord said unto Satan, Behold, all that he hath is in thy power. Only upon himself put not forth thine hand. So Satan went forth from the presence. So, niya po ang yawa. Siyempre, nadlok siya nimo, kay imo man siya gipakamaayo. Gipanalanginan na manimo ang mga buhat siyang kamot. Kay, ikaw naghatag man sa iyahang mga iyang pagkadato. Pero, ingon ang yawa. Pero, ito yung imong kamot. Tanduga siya. O siya mutunglo nimo. So, ang Diyos nag-ingon nga to kay Satanas. Okay, ani akaron, naana siya ilalom sa imong gahom. Pero, sa iyang kinabuhi, dili nimo ilabtan. So, nilakaw si Satanas with approval sa Ginoo nga iyahang sakiton si Job mga kaigsunan. Mauna nga ang ato sa mga kasakitan sa kalibutan, dili na iya sa Dios mga kaigsunan, iya na sa yawa. Gitugot na sa Dios nga sulayan kita sa yawa. Kay para mailan niya kung unsa kita kaluyan. So from this perspective, kini nga pananawan mga kaigsunan, we can say Job was submitted to the devil to be tried with various onslaught, but was not allowed to take his. The God of love who created his masterpiece, man, is now intensely watched as the devil tried his might to frustrate Job and forsake his God. So diri nato makita mga kaigsuunan, makapamalandong kita, nga si Job napailalom sa gahom sa yawa, sa nagkalay-lain nga mga pagsulay nga iyang giatubang. Pero wala siya tuguti ang yawa, wala tuguti ang paon ang kinabuhi ni Job. Ang Dios nga nahigugma sa iyang mga obra maestra kinsa na kita na nagbantay, nagalantaw sa diya nga ang yawa magsulay na kanato. Katong kay Job, gibantayan sa Dios o sa mga manulunda. Maluya ba si Job? Biyaan ba niya ang Dios nga iyang gialagaran mga kaibigan? The first test niya that Satan did was to take away all of Job's animals, killing the servants that were with the animals, and killing all of Job's sons and daughters while they were eating together. Even though Satan did these things to Job, Job did not curse God like Satan wanted Job to do. So, ang unang gihimo sa yawa nga to kay Job, iyang mga kahayupan nga patindaghana dila po sa linibo, iyang gipamatay. Gipamatay po na ang iyang mga sulugoon, pati ang iyang mga kaanakan, mga kaigsunan, anak nga babae o lalaki. Mintras tanto nga nagparti-parti to iyang mga anak, natabunan sila sa balay nga ilahang gipuhian. Kining kusog og hangin mga kaigsunan, nahunlakan sila sa balay. Murabag natabo karon sa Turkey mga kaigsunan tungod sa linog, perting daghanan nga matay mga kaigsunan. Buhat na sa dautan mga kaigsunan. Pero sa diin na sunod-sunod ang mga kalamidad, tragedy sa kinabuhi ni Job,
Wala gyud mutunglo si Job sa Dios, mga kaigsunan. Wala. Maunta to gipaabot ni Satanas nga tunglohon sa ni Job ang Dios, wala, mga kaigsunan. So realize that in this conflict, cosmic conflict, we as human beings, well favored by God, are not just watchers, mga kaigsunan. Niining dakong panag-away sa tibuok universe between good and evil, between Christ and Satan. Kita mga pinangga kita sa Dios, mga kaigsunan. Dili kita lang bystanders, mga kaigsunan. Dili ta dili ta observers lang, but we are the active participants making decisions as to whose side do we choose to listen and follow, which will determine our final destiny. Eternal blessed with God forever, or with the devil who is seen as the defeated foe in Revelation. Mga kaigsunan, ning bugno sa lugaynon sa maayo ug daotan between God and Satan. Kita mo'y aktibo nga nagparticipate, mga kaigsunan, nagahimo og mga desisyon para bata sa Dios o para kita sa yawa, mga kaigsunan. O ang atong pagpili, mauni mo ila kung unsay atoa unyang destinasyon. Makauban bata sa Dios forever sa paraiso nga iyang ibalik pagtukod, or makauban kita dito sa yawa nga gisulat na nga daan nga ang yawa pildi na in the beginning, mga kaigsunan. So Satan's fall from heaven, mga kaigsunan, mabasa nato na sa Revelation chapter 12. Dira sa Isaiah usab na ingon diha sa 14:12 to 14. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? Si Isaiah, mga kaigsunan, usa ka propeta sa Dios, diri nasulat, pangutana sa Dios si Lucifer, mao na iyang ngalan sa yawa sa una, mga kaigsunan, sa dito pa siya sa langit. Ingon ang Dios, paano man ka, naunsa man ka nga pagkahulog gikan sa langit, dito ko kas langit, o Lucifer, itawag kag anak sa kabuntagon. Naunsa man ka nga naputol man ka o gilabay ka sa yuta nga maoy nakapaluya sa mga kanasuran, mga kaigsuunan. So gipangutanan sa Dios, naunsa man ka dito man ka sa langit na naingon anak man ka. Oh. So niingon din may tubag pod ang Dios sa 12:14. For thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Na mga kaigsuunan. Ang yawa, kagituga sa Dios, nga gitawag siya anak sa kabuntagon, pwerte niya katahong. Nagidayan-niyanan siya sa tanang mga hiyas, mga kaigsuunan. Nahulog gikan sa langit. Tungod sa iyang ambisyon, kiniingon siya sa iyang kasing-kasing, ituboy ko ang akong trono, babaw sa trono sa Dios, babaw sa mga bituon sa Dios. Magpungko ako sa bukid, diya sa liwala sa mga katawhan, diya sa may norte nga bahin, ug ako mukayab labaw pa sa trono sa Dios, babaw sa mga pangalon, ug ako masama sa halangdon o yamot. Tinuga na siya, mga kaigsuunan, pero naghandom siya nga mulabaw siya sa Dios. Pwerte kagarbuso, mga kaigsuunan. Muna ang pride, mga kaigsuunan, sa tao. Maunay makapalaglag sa tao, mga kaigsuunan. Kanang pride nato, mga kaigsuunan. Okay? So sa Ezekiel 28:12-18, yung pagyudiri, Son of man, take up a lamentation upon the king of Tyrus, and say unto him, Thus saith the Lord God, Thou sealest up the sun full of wisdom and perfect in beauty. Thou hast been in Eden, the garden of God. Every precious stone was thy covering. The sardius, topaz, and the diamond, the beryl, the onyx, and the jasper, the sapphire, the emerald, and the carbuncle, and gold. The workmanship of thy tabrets and of thy pipes was prepared in thee in the day that thou wast free. Mauni ang yawa, mga kaigsuunan, sa wala pa siya na natubo ang garbo siya kasing-kasing. Gidayan-dayanan siya sa tanang mga hiyas nga malahalon. Diba, mga kaigsuunan? Kung dato gani ka, dagang ka mga hiyas imo ang lawas.
paggarbo ka sa imuha diring gabitay sa iliog, gabitay sa dalonggan, ibutang diri sa imong singsing, diri sa batiis nimo unsa pa na dira, uban diri sa ilong, uban diri sa dila, motubo ang ilahang unsa garbo mga kaigsuonan. Mauni si Satanas. Mauna bitaw mga kaigsuonan, mga katawhan sa Dios dili angay magsulob niini mga dayan sa kalibutan nga mga mahal nga tiyas. Kaya nga no, diha nagsugod ang garbo ni Satanas mga kaigsuonan. Mutubo ba imong garbo makay dakuas ko ang gold. Dakuas ako ang kulintas, dakuas ako ang nagbitay di sa dalunggan. Kung na ako nabalaan nga tao, mga kaigsuonan ng iyon siya, kada mga taong dagko kay kulintas, mura man ang kanang hikot sa iro, kanang bulldog, o galing lang, gold lang, mga kaigsuonan. So mauna ang yawa mga kaigsuonan, tungod kay gidayan-dayanan siya sa manindot nga mga hiyas nga malahalon, mitubo ang garbo sa iyang kasing-kasing. Galing lang mga kaigsuonan, atong panahon nahurot na. We will continue our study next week. Unsa pag yun ay tabo sa maong yawa nga nahulog diri sa kalibutan. Ato hinumduman na kining dakong panag-away sa maayos dautan, iya sa Dios ug iya sa yawa. Kinsang tingog atong sundon, iya ba sa Dios o iya ba sa yawa mga kay? Naabatay garbos tong kinabuhi ato ng sa likway mga kay. So we will continue our study next week and I hope nga i-follow through gyapon ninyo atong pagtuon mga kay. Kay kini adunay dakong kalabutan sa atong day-to-day choices, whether to listen to the voice of God or whether to listen to the voice of the demon. Pag-ampo tama. Thank you, dear Father in heaven, for the lessons. Help us to choose always to follow you, dear Lord, because we know that Satan, your adversary, is a defeated. Help us to make wise choices. Bless us, O Lord, with the Holy Spirit, and always keep us from sinning. Help us to shun evil and live our life worthy. Thank you for helping us to reach more people so that they will hear your words and will choose. Thank you so much for Jesus Christ, who alone would save us. In Jesus. So, daghang salamat mga viewers sa inyong pagsunod. Hinaot nga ang Diyos magpakamaayo kaninyo. God bless and good night.